makadungog sa atong mga pagsangpit kadto kaniya. Kaya ang tao mo gud isuon pag di na gani kaya siyang kwarta, pag di na gani kaya siyang lawas, aburang ka ng lupay-pay na siya, manangpit na bisag isa ni sang pito na. Ha? Manangpit na ng jatot, manangpit na igsoon ng kanto, manangpit na mga espiritu na pang sang pito na. Pero matultulan na siya ngayon ng Diyos ang ngayon sang pito, musangpit ka ng Diyos igsoon. Hindi na pwede nga di na musangpit, kaya naman si kaya. Ha? Di naman kaya siyang kwarta. Mabitan na ang tao pag wa nagi kwarta kay napurdoy na tungod sa ilahang mga balatian ng zono na mayngon na maduol na lang ta sa Dios. Di ba? Inalang pag yun ang Dios. Pero insulto kay sa Dios igsoon nga may siya tagias tanang butang. Ha? Siya maka-provide sa tanan kay siya may tagias tong kinabuhi, walay mga butang na natago, walay butang nga di mahimo sa Dios. Kay ningon sa ang dili mahimo sa tao, mahimo sa Dios. Sayon ra sa Dios igsoon ang lisod kay sa tao, sayon ra kay nas Dios. Ha? Walay dili mahimo sa Dios igsoon. Kay siya ang creator of the whole universe. Why dili kayang himuon sa Dios? Mao na igsoon ang kahimtang nimo kahimtang nako tungod kay ang Dios lagi nagtagad magin sa tao. Gitagaan niya solusyon igsoon, gitagaan niya solusyon pero tanawon na sa gyud nato unsa gyud ang kahimtang sa tao. Ha? Unsa man gyud ay kay natina ano ingon di sa Isaiah 53. Kay natina sa dugo ang inyong kamot o nabulit sa pagkanautan ang inyong mga tundo. Pulos, bakak, o dautan ang inyong gipanulti. Ang naman, napulos man bakak o ang atong gipanulti o dautan. Tungod kay wa na ta magsubay sa pulong sa Ginoo. Kay wa na ta magsubay sa kamaturan. Layo na kayo ang ato ang kanisuon, layo na kayo sa Ginoo. Kaya naman wa na kita magtagad og Dios isuon kani wala pagtagad og pulong sa Ginoo man panahon nga wa ka magtagad sa Dios. Mabitawan ka ikaw nga mingon nga Kristohanon ka. Ha? Kung mingon ka nga Kristohanon ka, nangalagad kang Diyos, duol ka sa Diyos, kinanglan na kay pulong sa Diyos. Kaya kung wala kay pulong sa Diyos, layo ka sa Diyos. Kaya naman, sa sinugdanan mo ang pulong ka ba sa Diyos, o Diyos ang pulong. Muna kung duol ka sa pulong sa Diyos, isuon, kinanglan na kay pulong sa Diyos. Kinanglan, magkinabuhi ka na sa pulong sa Diyos. Munang usa ka Kristohanon. Mao nay timaylan nga nang alagad og duol ka sa Dios. Kaya naman ang kinabuhi man ka sa pulong sa Dios. Di ba? Mao na isuon. Klaro kayo nga atong kahimtang, karami ka miserable gyud. Miserable gyud ang kahimtang sa tao. Dapat masabtan ni isuon, spiritual ni espiritu isuon na. Nga katong giingon kagay na bisan buhi pa sa lawas ang patpatay na sa espiritu. Kaya nga naman tungod sa sala. Tungod sa atong pagkanautan. Hallelujah. Nawa ison. Ningon sa Roma 1:21, naibalo sila sa Dios apan wala sila magpasidungog kaniya ingon nga Dios o magpasalamat kaniya. Ang ila Hinoo mga ginauna pulos binuang o nangitan ang ilang mga salabutan. Mao na ison. Gitnitan ang ato mga salabutan. Sa mana kahimtang isuon kanang naa ka sa ngitngit. Ay, nindot ba ang tao nga nabutang sa ngitngitan? Actually isuon, bisan tudong dato ka, kwartahan ka, ang kahimtang nimo maura gihapon sa way kwarta in spirit, sa spiritual. Ang tao nga walay Ginoo, ang tao nga walay pulong, ang tao nga wala nangalagad og Dios, ang tao nga milaw Dios, ang tao nga wala budawat sa mibalita may tud sa tong Ginoong Kristo. Kaya ra kahimtang isuon dato kang dautan. Dato ka o ka ng pobre. Gay. Mao na, prihara. Mao nang ikaw nga dato o ikaw nga pobre kung wala kay pagpangalaga rin so wa kay Kristo sa kinabuhi, mao gini ang kahimtang nimo. Gikinahanglan nimo ang kagawasan. Gikinahanglan nimo ang kaluwasan. Walay taong wa ning nang kaluwasan isuon. Samtang di pa nimo maabot ang kamatuoran, gikinahanglan gini mo ang kaluwasan isuon. Aron ka magmatunog kaluwasan gikinahanglan nimong kamaturan. Kung sa man ang kamaturan ang maayong balita sa atong Ginoong Jesucristo. Ang Dios may gugmaon. Muna isuon. Ang imong kahimtang diri sa kalibutan kadto katong pangisgutan nga walay paglaom ug walay Dios. Nahimulag kita sa Dios, kaaway ta sa Dios. Nang kinabuhi ta des ngitngitan ang mga hunahon kasing-kasing. Mao na isuon ang giingon diri. Ang tanan nakasala og nailayo sa himaya sa Dios.
kato sala mo to tanan. Ang pinabuhi, na nagkinabuhi tani nga walay paglaom mo kulay Dios, ang nagpakasala. O hindi ingon dito sa Isaiah 52 nga ang inyong kalapasan mao'y nag-ulang kaninyo sa inyong Diyos o ang inyong mga sala mo'y hinungdan ang may palayo ang Diyos kaninyo aron di siya makadungog sa inyong pagsangpit ngadto kaniya. Mo nang sala isuon matug pa sa Roma 3:23 nakasala ang tanan og nahilayo sa Dios. Human kay sala isuon naani dala. Naani kanang consequence nga mahiaguman sa tao. Unsa man ang consequence asa nga mahiaguman sa tao sa diyang nagkinabuhi sa sala. Ningon siya diri kay ang bayad sa maong sa pagpakasala mao ang kamatayon. Kamatayon day ang bayad ang nagsuon. Kamatayon day ang bayad sa sala. Kaning atong miserable nga kinabuhi suon, og na miserable kini tungod sa sala, tungod sa atong pagkadautan, tungod kay nagkinabuhi kaning kalibutan nga way paglawog sa Dios kita nga mga intil. Amen. Mao ni dapat masabtan ni may suon. Siguro tan-aw nimo burag bad news, no, pero na ay gisgutan nato ni aron masabtan nimo nga ang good news imong ma-appreciate. Kaya kung mag-lista good news, so di mo appreciate ang kamaayo sa Ginoo sa imong kinabuhi, kung di mo sabtan, imong kahimtang. Mawitaw ng kung mismo tatag gutom ang usa ka tao, pag wag niya bati ang kagutom isuon, di niya ma-appreciate ang pagkaon. Kung nag-ingon ra kag kay gutom man na siya, pero anong di man niya ma-appreciate ang pagkaon kay ngano man wa man niya napil nga gutom siya. Pero ang taong gigutom ma-appreciate yun niya isuon kay kabaluman sa gutom siya ma-appreciate yun niya isuon ang pagkaon. Ngano man na naman siya knowledge ngana din ang kagutom ma-appreciate din mo pagkaon pero di gani ni mo masabtan isuon nga kana bitaw sa kabutang di mo ma-appreciate. Mao nang gikinahanglan nato isuon nga masabtan nato kung unsay kahimtang nato diri sa kalibutan aron ma-appreciate nato ang gihimo sa Ginoo. Kay kamudikso kung mingon kay sa John 3:16 kung ako isgutan ang John 3:16 dito isuon kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod na yung gihatag niyang butong anak. Ang kanang mutuo dili malaglag kun dili makabaton hinog kinabuhing walay katapusan. Imo ba ning ma-appreciate dayon sa imong kinabuhi? Ano man ang gigon man ang Dios gigugma sa Dios ang kalibutan. Daghan man ko og kuan, daghan man ko bugas, daghan man ko og kanang kwarta. Anytime gusto ko og kanang kanang cake, gusto ko og chocolate, gusto ko og kanang suroy-suroy sa tibuok kalibutan makasuroy man ko. Ano man ning lang pa man ko ana. Isuon dili ni unod nun ang atong pagisgot. Espirituhan nun ni. Kanang hinungdan nga nakalihok ka, kanang hinungdan nga nakapayo na una, kanang hinungdan nga ginawa pa ka. Kanang hinungdan nga wa pa ka sa kabaong. Di ba nakadesisyon pa ka, makahimo pa ka sa mga butang. Kana mo nay ato ang itagaag pagtagad karon kanang dili makita nga ikaw katong pakanon sa tinapay kanang imong lawas man pakanon sa tinapay katong pakanon sa pulong sa Dios kanang imong kalagong espiritu maunay ato ang ginatan-aw karon kanang ingon ni Jesus ang tao di mabus tinapay lamang kundi sa mga pulong nagawa sa baba sa Dios duha ka klaseng pagkaon na isunog dapat masabtan nato unsay gipakaon sa tinapay unsay gipakaon sa pulong sa Dios kay gipakaon sa pulong sa Dios di na mao gipakaon sa tinapay kanang pagipakaon sinapay kanang lawas nga dili makita ang ato ang gipakaon ison kanang urog nimo nga dili makita ison nga mong kalagong espiritu nimo ison mo na gipakaon sa pulong sa Dios mao na ato ang gisgutan karon nga patay na sa espiritu bisan buhi pa sa lawas o sa inungdan sala mawin ta nang iyon ang kuan igsuon di sa Roma 5:12 tanawa kay ang sala lagi nakasala man ang tanan ikaw ako kitang tanan ng mga tao nakasala man matud pa sa 3:23 sa Roma og ang bayan sa pagkasala kamatayon mao ni isuon mingon siya miabot sa kalibutan ang sala pinagiso sa katao og ang sala nagdalag kamatayon sa ni kamatayon di ni sa lawas ra ha basi nagtuo mo kaning sa lawas ra ni ang pinaka gi-highlight ani suon kamatayon ni sa espiritu atong giingon kay na nga patay na sa espiritu bisan buhi pa sa lawas
Busa mikaylap ang kamatayon nga sa tanang katawan kay nakasala man ang tanang tao. Oh, karon say tan-aw nimo si mong kagalingon. Tan-aw na to sa tong kagalingon karon, tan-aw na to sa katawhan karon. Ha? Piti ka miserable. Ug sagtang masabtan ni maisuon, moingon jud kasi imong kagalingon gikinahanglan mo gid na akong kaluwasan. Ha? Gikinahanglan mo gid ako ang kaluwasan. Gikinahanglan man nako ang kagawasan gikan niini nga nilad og miserable nga kinabuhi nga akong na ako ang nasabtan karon sa akong kaugalingon. Mao ni isuon ang tinuod nga kahimtang nimo, kahimtang sa tao. Di kay nimo appreciate isuon kay di man ni nakabo sa imong gitagad karon nga lawas. Kaning ang gitagad ani isuon karon ug dapat pud nimong tagdon, kaning atong kalangong espiritu isuon. Mao ni dapat nato masabtan. Kaya wa na to kay na matagad. Mawitan ang ningon gid ang pulong sa Ginoo, gibalik-balik gid ako ni Digsoon nga mingon ang pulong sa Dios sa 2 Korinto 4:18. Kay wala kami magtan-aw sa mga butang nga makita, kundi sa mga butang nga dili makita. Na di brother buang, ano mo tan-aw sa mga butang nga dili makita, nga may makita nga mga nga may tanawon. Mao man isuon ang ipasabot ana ang imong lawas ug espiritu na isuon ang ipasabot ana. Katong giingon ni Jesus nga ayaw ko mo pagkako sa pagkaon madaot kundi tiwaan nun yung pagkaon nga mulungtag natos kinabuhing dayon. Kaya ang ipakaon isuon sa madaot nga pagkaon kaya natong lawas nga makita o ang ipakaon isuon sa katong pagkaon nga mulungtag natos kinabuhing dayon mao na ang pulong sa Ginoo nga mao ang imong dili makita nga ikaw ang imong kalag espiritu isuon mao na nanginahanglan sab og pagatiman. Oh, munang gusto na atimanon gusto na i-restore sa Dios aron iya atimanon. Aron makahimo na ka sa pagkatiman niini i-restore na dapat. Oh. Mo nang isangyaw ang may balita aron ma-restore na. Oh, mo na siya. Mo na karon ang ipasabot lang nako karon ang kahimtang sa tao. Nga dapat masabtan nimo ni. Nga ingani di ang kahimtang nimo. Nga patay day ka spiritually. Oh, mo na ato ang kahimtang. Ug dapat masolusyonan na kay kundi ni masolusyonan ang unang kamatayon ng isuon nga gisgutan unang kamatayon sa espiritu isuon na ikaduhang kamatayon mao tong linaw nga kalayo mga supre ang mga gisgutan isuon sa 21:8 sa gipanayag 21:8 sa gipanayag inyo nang mabasa na isuon ikaduhang kamatayon nga dapat di ta moabot adto kay kung di ni masolusyonan abot gyud kadto sa ikaduhang kamatayon isuon pag di ni masolusyonan ang unang kamatayon. Sa spiritual na iso natong isgutan patay na sa espiritu sa buhi pa sa lawas. Na yuman mabaguhan ani naminaw karon pero mao gini tinuod igsoon. Mao ni tinuod. Mao ni dapat ato ning masabtan ni atong kahimtang nga nasabtang napat aning kalibutan na. Di lagi kung unsa ka kadato unsa ka daghan imong mga naangkon mga butang sa kalibutan mao na tinuod nga gipanalangingan nga kinabuhi. Still bisan pag unsa ka kanato, bisan pag unsa ka kamaayog lawas karon, gikinahanglan kag kaluwasan. Gikinahanglan kay igsoon ug kayuhan. Gikinahanglan kag Dios sa imong kinabuhi. Kay mao ra gini suliminting makahatag kadto kaluwasan ng igsoon ang atong buhi Dios. Way lain nga gipakanaog sa Ginoong Kristo. Niabot sa kalibutan ang sala pinangiso sa katawo nga sala ng kamatayon busa mikaylap ang kamatayon nga tanang katawan kay nakasala man ang tanang tao. Manang giingon diri sa Kolosas 2. Paintingan pag nato isuon aron masabtan gyud sa tawo ni. Unsa giingon sa Kolosas 2:13? Kaniadto patay kamo sa espiritu tungod sa inyong mga sala. Klaro kay isuon. Karte kay klaro. Kaniadto patay kamo sa espiritu tungod sa inyong mga sala. Unsa nakapatay ka nato sa espiritu tungod sa sala? Nga nipahiloy ang Dios kanato kay actually ang Dios isuon ang kinabuhi nato in spirit. Siya gyud ang kinabuhi suon. Mao nang nipahilayo man ang Dios matud pa sa Kolosas Isaiah 52:2. Di ba nipahilayo ang Dios? Aron di daw ta makadungog sa pagsangpit nato nga kaniya. Nagpasabot isuon ni depart ka nato ang kinabuhi mo nang patay ta ni spirit isuon. Hallelujah. Kasamtan natin isuon? Kaniadto buhay ako sa wala pay kasuguan apan sa diha nay kasuguan mitungang sa laog namatay ako. Nao na igsoon. Nao nang dapat jud ang ato aning nga hunong na og maayo.
Karon atong tan-awon ning suon sa Juan.